Di ami guys sa ila ni Tati. Naa si Papa Jose. Nya si Okay. GR, nagdakop na si GR. Oh, kini sa doboy ko ni. Halang-halangon. Okay, kadakop sa kaya na. Uy, mahurot. Latab-latab man sa sabaw da na di. Na si Manong Toto dani. Lagi. Og naa si Tati Nini. Pasayaw si Mang Jose. Hi. Pasayaw. Pasayaw isa. Onya. Nang GR. nang manok ko nang manok dak iya kadako magay ka manok Na, kawiran. kani latab-latab naging sabaw dani guys. Ikaw pa sa bawa ni. Anti pag init na sa tubig anti kay kwanta. Je, manay ka ang longnek, Je. Ha? Manay ka ang longnek. Si ate na di may ito panay bro. Oh. Oh, mahinay kan gid na karon. Langanon. Oh, unsa pa pahilanganon, di ba? Oh. Nadakpan na. Muna giingon je ay kun yung ulog-ulog eh. Uy, ang nadakpan na. Mag-ihaw mi sa manok. Maghalang-halang kami ngayon. Kasi si GR ihawan mi niya. So ngayon guys, mag-init na mi sa tubig kay para ilapwa sa manok. Here kami sa kusina ni Auntie Mercy, mag-init kami sa tubig kay maghalang-halang kami sa manok. Ihaw ni GR ang iyahang manok nga isa. Eto, sulit na sulit ang atong laag-laag ti. Ang atong rampa-rampa, gikan sa pasignalan, naghapit-hapit diri. So, makakaon mi halang-halang na manok. Eto, nag-init na kami sa tubig para ilapwa sa manok. Tapos, si Auntie Mercy. Hi guys. Diri may manyadto karon guys. Tighawan mi ni GR og manok. Yes, kita'y mag-ihaw karon ti. Kami magluto ni GR ni Teche. Yes. Ni Maya Mia. Oh, di ba? Gwapa kayo ka, di ba? May saging guys, oh, tag-as kayo na saging. Unsa nang saging, Je? Bunulan eh. Bunulan? Ayan guys, bunulan na saging. Sige, sige, bali ah. Ay, di ka balo. Ana, wa na di, anbi, ako na di. Oh. Narasay, bukal na siya, say. Dira guys, namisbis ang akong ikagaw ari. Ayan, nasi atsal. Tapos, may alugbati. Na ay tanglad. Ang iyahang atsal namunga na. Naapa jud kamatis. Hinog na ang kamatis, uban. Naapa jud kangkong. Naluy-luy na siya, Gio. Kani? Kuwang siya sa kuano. Bis-bis. Dira guys, tambok kayo ang alugbati. Muram ni plato kada ko ah. Ayan, si GR. Namisbis siya. And guys, si Britney. Nanghugas si auntie sa plato. Manghugas ta guys. Kay Bambam na mi karon. Bamba mi diri karon, diri may maniod to. Iyan tapos titin nyo dito. Ha? Nagkugutan. Mino na kay tagsara ka kuan. Ito mo dio. Tagsara ka punit. Dagko kay gutad. Ilantan ko gabi ganina wala ko giinom sa tambal. Ngano man? Wala. Ha? Wala. Hala. Gilantan pa ka wala na. Wala na. Wala na. Dani na dapit di. Kami samad. Ala na samad man lagi nimong dalunggan. Samad. Ha? Nasamad. Dani pa dito. Apa dani o? Dapit. Agoy natunok ka. Wala. Ato na lang niputlon imo dalunggan. Ha? Wa kakutilyo. Oh, kuha ko kutsilyo. Sugot ka? Na mapatay ko. Mahadlok di ka mapatay? Dira guys, tinungtong na ang kawali.
Dagkog hiwa. Panggang time ni. Ipakuan sana siya ti. Pamala. Besiko. Paano ni masinit eh? Takpan muna natin guys para marisiko ng marisiko siya. Ayun guys, si Sherwin, sinundo kami. Agoy, yung taon pod. Si Sherwin guys, nakaapas na mo. Gikan siya dito sa puntod. Tapos dumiretso siya dito. Sinundo kami. Kasi sa akala niya, nandoon kami sa pasignalan. So dumiretso siya dito guys. Tingnan natin. Lah. Huwag mo na naman sa bati. Nagbala. Ha? Okay ni kay malak ayo. Pamalahon pa siya? Ay, kalami sa manok. Ihalang-halang namin yan, guys. Ilagay na ang lasyaw. Lasyaw nga tuno. Gamay raman ni kaisay. Dugangi kuan kabukaw, 20. Tama na siguro. Ato nang piga-pigain kay para maglambi-lambi ang simud-simurin. Nindot man jud guys ang halang-halang na halang jud siya, di ba? So kailangan na pisil-pisilin natin ito ng maigi para halang na halang jud kaayo. Di ba? Eto, say kwa pa say ka. 50 ka buok say. Muntay ni day. Ang ending dani di na makaon. Eto, lambi dyan ang simod nato karon. Kulang naman siguro ni siya, ti. Ha? Di, oy, murag kulang ragid siya, ti, oh. Eto, guys. Ay, murag sulod na sa akong ilong ang kahalang. Ayan. Eto guys, i-check na naman natin ulit ang halang-halang namin. Latab-latab siya guys, oh. Latab-latab isa daw. Humok baka na siya, ti. Gahit. Dili pa siguro ni siya gahit, ti, kay himuon man nilang kuan. Bayong pamanisiya. Tilawan na to. Kana. Tilawan na mo guys. Sige, tilawan. Ay, murag luto na siya, ti. Humok siya. No? Humok no? Gahi. Kinangman pagigay latan siya. Latan pa siya guys kasi medyo pa siya matigas. Ayan. Nabasig mamala na po natin. Magamay na po sabaw. Eto guys, antay kami ng kunti kasi medyo pa matigas ang karni. A few moments later. Eto, parang okay na siya. Medyo na siguro yan malambot. So, ilagay na ni Auntie Mercy ang tuno. Ayan. Tuno. Ayan guys, nailagay na ang tuno. So, ipabukal-bukal sana siya. Tapos, lainan ang mga bata kay ibutang na namo ang sili. Para halang na halang dyan siya. Dito natin ilagay ang sabaw para i-mix-mix natin. Ayan.
di ba? Tingnan natin mamaya kung maanghang na maanghang ba ito, guys. So, lainan una ang mga bata para dili mga halangan. Tinimplahan ulit ni Auntie Mercy. Agad yan sa pagluto na. Sherwin Danihog, yun sa pagluto na mo. Kami pa, nga expert ka ay may magluto. Auntie Mercy pa imo. Sakto na? Okay. Ayan. Eto, nagbukal-bukal talaga siya, guys. Lain niya ang mga bata da, auntie. Kay para butangan na dahil natog sili. Ayan, sa mga bata. Pisa na yan. Ilagay na ang sili. Good luck na lang kung maanghang ba yun. Di ba siguro to halang ti ah. Kulang pa man siguro na sa kahalang ti. O, tikman natin. Ayan ang sili oh. Si Saysay, anak ng pinsan ko. Maghukad na kami, kay okay na. Ikan niyo. Do kabo. Isa raman, dako kay man. Tiara guys, suwak-suwak ang sabaw. Si Tati Nining. Tata nga sa naman na ilang Nailang kwan, nailahang sudan kanunay. lagi. Tiara guys, ready na ang bambam. Boy, Halang-halang. Ji, alin na Ji? na. Nasi Inko, si Akol Buboy, si Sherwin, si GR. Ali Ji! Narang ko ano kanang mga kinakusgan. Kinakusgan. Kay, Tiara. mahi umabiya. Jambol na tadani. Tati, alin na tati? Ang mga bata, tora dato guys, gilain sila. Kain tayo guys. Panyod to. Halang-halang. Halang-halang. Panas mi kayo ni. Kaduang kaon na ni. Mo ba? Tulo pa na karon ang sibla ko ni CR. Tulo pa na karon. Makadawang si ate. Agay. Gan na. Ang ganina ko sa tira dia sa. Ano? Kay masulingan na sa data ni. Sulingan na po. Nagda. Hayag na, dana ang kulo. Ha? Hayag na diha. Hindi sa panagat ba? No. Panagat. Boy, tuba. Daw lagi. Ay na jay la, wa na. Di ka binlad. Kadlo ka Zay. May sabaw diri Zay. Kaon na niya. Tati, ali dani tati. Dana po ganun mga Bigay bag. Suksok niya ti. Ya. Latab jay tiya. Jay. Ay ba? dali. Dami kayong sabaw kay halang. Halang-halang. Lagi nga, halang-halang. Halang-halang. Ante pa magbigay. Okay, ningin sila nga. Ningin sila nga ata ibog man minilaw. May mali magtira di ay. Ibog-ibog. May na magtira sa halang-halang. Auntie Mercy, tira dani. Agay. Chicken curry ni guys. Agay. Taro ito to. Human karon dani, kurok na po dayon kay para unya na hapon. Di subahaw no nema. Oh. Tinugban na po di, lahi na po ng recipe di ay. Ito yung masok ba? Ito dumaga ito mo. Parang naibahan nga po. Paningot po ta guys. Auntie oh. May kayong Halang. halang. Don't